pagbatok sa problema sa malnutrisyon, ang panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental nagpahigayon og search for 2021 province-wide Outstanding G4 kun Garden of Go, Grow and Glow sa mga kabarangayan ug household ning lalawigan. Kini nga indigay gipangunahan sa PHO Nutrition Division uban ang tanang MNOW lakip na ang municipal agriculturist katimbayayong ang provincial G4 evaluation team langkuban sa mga representante gikan sa PSWDO ug Pagro. Sulod ning bulan sa Oktubre ning tuig mahitabo ang maong kalihukan kung asa siyam kalungsod kun barangay o household ang nahatagan og higayon nga mahimong partisipante nga mao ang mga lungsod sa Salay, Taguluan, Claveria, Hasaan, Binuangan, Kinugitan, Talisayan, Mantikaw ug Alubihid. Tumong niini nga dili lamang mapasundayag ang mga maanindot o giatiman nga klase sa garden. Apan kini ang nakitang solusyon sa kagamahan ng probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano nga mabatukan sa hingpit ang issue sa food insecurity nga nakitang maoy pinakaunang rason sa kaso sa malnutrisyon. Ning bag-o nasugda na ang unang hugna sa paglibot suroy sa Provincial G4 Evaluation Team ngadto na sa mga partisipante nga mga barangay. Dako ang kalipay sa tanang anaa sa barangay level kun communal gardens tungod sa dalang kahimuan sa ilang pagsalmot sa maong kalihukan. Alang sa urban category, dunay first prize nga 30,000 pesos, second prize 25,000 pesos, ug sa third prize motaginting nga 20,000 pesos. Samtang sa rural category, susama lamang ang madawat sa winners nga cash prizes sa urban category, ug matag barangay makadawat og 6,000 pesos nga consolation prize. Sa household level, kun household gardens nga nabahin gihapon sa urban ug rural categories, ang makadawat og balor 15,000 pesos ang first prize, 10,000 pesos alang sa second prize, ug 7,000 pesos sab alang sa third prize ug consolation prizes nga 3,000 pesos. Ning bag-o malampusong napahigayon ng evaluation sa lungsod sa Salay nga giduyugan sab sa Pagro aron sa paghatag og assorted vegetable seeds, partikular ngadto sa mga barangay kapitan sa matag barangay. Matod ni Nutrition Division Head Ms. Marites Gomez nga laumang sa dili pa mahumaning tuig, mapahigayon ang formal nga pag-ilas sa mugula nga mga mananaog isip dunay Outstanding G4 Barangay ug Outstanding G4 Household Gardens. Panghinaot ni Governor Bambi nga dili mahunong ang mga barangay sa pagbuhat og labing maayong butang sa maniining pagpadayon sa G4 nga programa aron padayon nga hiusang mabatukan ang malnutrition rate sa tibuok lalawigan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.